Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pagay sa mga minausolon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga manayar pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nagalingkod sto sa manong pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagaom sa napasayloon sa itong mga sala, na doon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita. Ginoo, natudluan kami sa pagsaulog sa Kwaresma, na limahan sa imong pulong. Tungkol nga pinagi nini, magalagad kami kanimo sa tibo kasing-kasing, uban ang pagpugong sa among kaugalingon. Nayusa kami kanunay sa pagampo kanimo. Pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nabuhi hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kaangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa mga Israelita, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, og tumana kini, aron kamo magpabiling buhi, og makasulod, og makapanag-iya sa yuta, nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Gitudluan ko kamo sa mga balaod ug mga tulumanon, sumala sa gisugo kanako sa Ginoo nga akong Dios. Aron tumano ninyo kini, didto sa yuta nga inyong adtuan ug panag-iyahon. Tumana ninyo kini, kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nila ni ining tanang mga balaod, moingon sila. Sa walay duha-duha, ang katawhan ni ining dakong nasud, maalamon ug masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan, kansang Dios, duol kaayo ni ini, ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato, sa dihang musangpit kita kaniya. Ug unsa mang nasura nga gamhanan, nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong, ingon ni ining tanang balaod, nga gihatag ko kaninyo ni ining adlaw. Busa, pagmatngon kamo, aron dili kamo mahikalimot sa mga butang nga inyong nakita, ug magpabilin kini sa inyong kasing-kasing sa tibuok ninyong kinabuhi. Isaysay sa inyong mga anak ug mga apo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Daika ang Ginoo, o Jerusalem. Daika ang Ginoo, Himaya ang Ginoo, o Jerusalem. Daay kang imong Diyos, o Sion. Kay kilikon niyang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gibindisyonan ang imong mga anak, sulod kanimo. Daika, o Jerusalem, misuko
siya sa kayutaan, makasug nga mitlagan ang iyang pulong. Kikatag niyang yebe, ingon og tinlana, ang yelo yang gisabulag, ingog hapon. Day ka ang Ginoo, o Jerusalem. Giisang yaw niyang yang pulong kang ako. Ang iyang mga lagda ug iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimog sa manini, alang kang bisan unsang nasod. Ang iyang kasuguan, wala niya gipaybalo kanila. Day ka ang Ginoo, o Jerusalem. Ang Ginoo manakan ninyo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Yaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon siyang matinunan. Ayaw ninyo huna-hunaa nga miani ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako man aron pagsalikway niini kundi aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Di man kini. Samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit, labing diutay nga bahin sa balao dili gayod sa iluan, hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamay bahin sa kasuguan, magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingarian sa langit. Apan ang pagtuman sa balaod o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingarian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang igsoon, ang Ginoo niingon karon wala siya moani aron pagsalikway sa balaod ni Moises, kundi aron paghatag sa hustong kahulugan. Uban god o daghan sa panahon niya bisag karon no. Uban ang pagtan-aw sa balaod ang litra por litra lang. Sample sa Ten Commandments sa ikalima, ayaw pagpatay, wa man ko kapatay. Pero unsa may spirit behind that law? Una, kasagaran o normally ang tao mupatay kung kanang pagdumot, kaligot-got mo na siya, ana na magsugod. Uban na naman pa uban mo patay bisag wa maglagot, kana na yung mga gun for hire, nga na gibayaran lang. So normally, ana na magsugod sa kalagot o kaligot-got o pagdumot. Huwag mo na iyang gitan-aw, ihatagan niya sa husto nga kahulugan, no? The root cause nga magbuhat og na salikway sa balaod. Or manangit ay kaunom nga sugo, ayaw panapaw. So dili lang igo nga, wa man ko manapaw. Kung dili, ana na magsugod sa laway nga hunahuna, laway nga pagtanaw, labi na tanaw mga X-rated, no? So ana na magsugod, laway nga mga tinguha. So mo na iyang ipasabot. So dili lang igo, litra por litra, kung dili, unsa ang espiritu, kabahin sa pagtuman sa balaod. Sama ko na mga traffic rules po, no? Mga suga, puwa, stop,
hunong mo diretso gani disgrasya gyud na, no? Uban awa bitay mitkom, tan-awon ba bitay mo dakop, awa mingaw na bitaw. Tan-awon unta. Bisa pagway isag wa pay nagtan-aw, bisag wa pay nagbantay, ato na tumanon kay mo man na siya pasabot ana, no? Aron safety or green na, kay di na po lakaw, labang na pod. So may igsoon, ingon na unta, bisan sa pato pagsimba pod, no? Wala ta mga redere, aron lingkod, no? O sa ba, o dili, anita dire, aron pagdaig, pasalamat sa Dios. Muna atong focus pod, atong unahuna, o kasing-kasing na po dire. Dili, nada dos gawas, no? So muna may igsoon, dili lang ego ang pagtuman sa litra por litra sa balaod, o dili, unsay espiritu behind anang litra por litra. Klaro? No? So, mo po na tanaw na to, unsa ang root cause, ngano, ang tao makabuhat po, makalapas po sa balaod, tungod kay, wa niya tumana, no? Wa niya tanawa ang espiritu behind sa, unsa, ang kahulugan yun, sa pagtuman sa balaod. Huwag mo na, may son, bisag unsa, dili lang sa balaod sa Ginoo, bisag sa mga traffic rules, sa pagsimba. Ingoana unta atong pagtanaw. Litan kaning mga taka naglabay, wapit tayo nagbadlong na to, taka naglabay sagbot, iliguan, abaha yun na. No? So muna, kay wa man tanawa nga para sa sakto nga buhaton, dili pataka og labay, no? So may suon mo ni ang ipasabot sa Ginoo. Hinaut ta ingoana apo to pagsabot sa pagtuman sa mga balaod, labi na sa balaod sa Ginoo. Dili lang sa litra por litra ko dili unsa ang meaning ana, unsa ang spirit behind sa atong pagtuman sa litra por litra sa balaod sa Ginoo, sa ato pauban mga rules aron makita nato, no, nga matuman nato ang sakto nga kahulugan. Mo ni ang ipasabot nga ato ning tumanon. Amen. Manindog. Maigsoon pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios amahan makagahom sa tanan. Dawataw Ginoo ang mga pagampo sa imong katawhan ban sa paghalan ni mga gasa. Panalipdi kami nga nagsaulog sa imong mga misteryo batok sa tanang mga katalagman. Nagi ni Kristo among Ginoo, Ginoo manaka ninyo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagawom sa tanan. Ang matarong yun, magpasalamat kami kanimo kanunay sa dapit. Ikaw ang nagbuot sa labing mayang panahon sa pakaluwasan. Alang ka namong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on ka namo aron human malimpyo ang among kalan sa madaotang tingwa sa among paggamit sa mabutang nga lumalabay. Abi pa unta kaming may usa sa mabutang nga tunhay. Busa uban sa mga anghel, mga santos sa langit. Sangyaw kami sa mimaya, diyo silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa mimaya usana sa katasan. Daigon nga ni sa ngalan sa Ginoo usana sa katasan. Mangluhod. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa nang kasantos ipadala imong espiritu. Pag santos nga gasa mahimo kinialang ka na lawas dugo sa Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagulimi ko siya pani pasalamat kanimo. Pikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinunan mingon dawata kini ingon tanan og kana kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kanino. Sa samang pagi tapos ang panihapon migawa siya sa kalis may pasalamat ni pag-usab. Mihatag nini ngadto siya mga tinunan ug mingon dawata kini Panginoon kamong tanan gikan ini kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala lang kaninyo alang sa mga tao masala mapasaylo. Wata kini paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, si Kristo na matay, Kristo na banhaw, Kristo mabalik ngayon.
Aron paghandom sa kamatayang pagkabanhaw ni Kristo ngalad kami kanimo amahan. Ing pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisig mga yan mo tubang mo lagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo kayo sa Espiritu Santo. Inomdami ginong imong simbahan sa tibok kalibutan. Imo nga aming pit kami sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among bispo sa mga pare. Inomdami sa among maison nga nangamatay. Wala umang abanaw silang tanan nangamatay di asimong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahig sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose ang bana. Uban sa mga apostoles na mga santos. Nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon na mo ikaw miyaon, pinagi sa Kristo imo anak. Pinagi kaniya, uban kaniya gihatag na kanimo makagawa mga mahan. Kaya sa kayo sa Espiritu Santo ang tanan dong himaya. Hangtod sa kaangturan. Karon magampo kita sa mahan kung gamito ng mga pulong itudlo ka nato sa tumanagos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namong imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, inisayo tama ingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, sa iloa kami, sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami, sa mga nakasala ka namo, ay tugot nga mahulog kami sa panulay, pinunualwasa kami sa daotan. May kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Natagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa lamlay sa nang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumot sa pagbalik sa Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kanina. Akong kalinaw ihatag ko kanina. Ayaw tanawa mo masala kung yung pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabuto, natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kaangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Pakita ta ang pagsunay pagdahit na kaninyo. Kordero sa Dios nga wagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga wagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga wagtang sa masala sa atagi kami sa mangluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mong kalawat kanimo, pampamulong lamang mamaya ko. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Ginoo kining langit ng kalanon nga among gikalawat, magsantos unta kanamo. Maghinlo usab sa among mga kasaypanan ug magandam kanamo sa mga langit ng saad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kayo ng Dios kaom sa nang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.